Kumusta akong mga kaigsuonan diha sa pagtuo isip mga Kristohano. Sa una, daghan kayo kong mga amigo nga ah, dasig kaayo sa ilahang pag-alagad o pagsimba. O siyempre, kay ako nga nakabalo man sad ko sa kaayuhan o kadautan, mauban pud ko nila kung moadto sila sa ilahang simbahan. Wala ko'y pili sa una bisag asa kong simbahan kaysa ako ang nasabtan bisag unsa nga simbahan basta ni sampit ra gihapon ka sa Ginoo, luwas ni ka na. Pero sa ako ang naeksperiensahan kalabanan sa ako ang sudlan nga mga simbahan, akong unang madunggan kalabanan, moingon sila nga naunsa po ni sila magsige magpanawag anang mga santos. Nalibog ko kay ug na tingala ko kay ako Katoliko ra ba mi nya paghisgot ra ba mig mga santos. So mura ko na offend ba kung saan sa may tinuodan. Mo to nga gikan nito hangtod karon sige kong ga study ug ga basa ko. Klaro man kaayo nga akong na basahan nga ang ug sa mga history usab nga dictionary ang pulong de nga santos which is synonymous by balaan. Sa English of course saint, sa Binisaya balaan, then sa Spanish kay kita nga mga Pilipino na sa Pilipinas na sa Negros, daghan man tang na-adapt nga mga panultihon nga gikan sa mga Spanish o kinatsila. So ang pulong de nga santos kinatsila de na siya nga balaan nya. Ang Biblia nag-ingon man diha sa unang Tesalonica 3:13 nga muanhi si Hesukristo o ang anak sa Dios kauban ang mga santos. So diha nako nga dili day sayop ang gibuhat sa Katoliko. Mas sayop di ay ang ilahang gituuhan o ilahang gipasangil nga o gi-chismis nga ang mga Katoliko kuno gasampit sa mga santos. So angay natong masabot nga diha sa unang Tesalonica 3:13 nga muanhi man ang Ginoo o si Hesukristo kauban sa mga santos o kauban sa mga balaan. So dili dahil sayo niya allergic pud sila kaayo og mga larawan. Kakita din sa larawan sa simbahan, niyon dayon sila nga ito na po mga demonyo. Lohod na po anang ilahang demonyo nga mga bato. Which is, ako nakita nga ang larawan dito, larawan man ni Hesukristo. Nya lang gihimong Dios-Dios. Gipaka Dios-Dios nila ang larawan ni Hesukristo. Larawan sa mga apostolis ng mga balaan. Larawan ni Mama Mary, siyempre, balaan. Ilang man giatake. Niya sige kung gabasa o Biblia, ang gipasabot sa Biblia nga mga Dios sama sa Ashira, Tartak, Baal, perting naghana na itong mabasa. Naadiya sa Nisroch, mga ngalan sa mga larawan sa mga Diyos-Diyos sa mga pagano sa una. Larawan ni Baal Peor. Mabasa na ito sa 2 Hari 1:2. Istar. Mabasa na ito sa Jeremias 44:17 nga to 25. Arman din yung mga larawan din ng Diyos-Diyos nga nung wala man higatake. Kani mo atakihon nato or nila kay mao magini mga larawan nga Diyos nga gimension kay diha sa Biblia. Ya kini hinuon nga larawan sa mga apostoles, larawan sa San Pedro, larawan ni Mama Mary. Of course, larawan ni Hesukristo. Mao hinuon giatake. Nanunsan man hinuon Muna nga nakaana ko nga sa man. So may tinuod ani ba? Muna nga
Samtang kung nagbasa, nagkataas ang ako ang kahibalo, kung nandiyan ako nakibisog, kaya nakita mo na ako kung sa'y tinuod. Muna nga, diha, o ato apong susihon ang kasaysayan, ang tinuod nga simbahan o balaan, adun lagi mga larawan. Kay mismo gani ang Ginoo nagpahimo man og mga larawan, di ba? Nya mo ingon sila ato silang pangutan-on nga. Nya sa ato pa tanang larawan, Dios. Niyon na pa sila, oh, yes. Sana sa akong nandaan diha sa ang Diyos nagpahimo ganig mga larawan kitindaghana diha sa unang hari City 21, Exodo 25, versikulo 18 ngadto sa 22. Nagpahimo og larawan sa kirubing. Oh, pati naghana. Unang hari City 27, Ezekiel 41, 18, 20. Nagpahimo og larawan ang Dios. Nya og mayong tanga pangutan-on tanga tanan bang larawan Dios ay naapil ang sa Dios ana nga gihimo. Una nga alang ninyong mga tigsuunan nga supak sa Katoliko nga simbahan, ako ang mensahe ninyo nga maoy susiha, maoy pakigsultii, maoy atong sundon ang naghanay sa kasulatan. Kay sila ang nasayod kung unsaon sila ang authority nga muhubad sa Biblia. Kinsa man ang naghanay sa kasulatan, walay lain. Ang simbahan nga pinakaunang Kristohanon, simbahan Katoliko, sila ang naghanay sa balaang kasulatan. Muna nga may kakumpayal sa Biblia gikan ni San Jeronimo upo sa mando ni Papa Damaso, kunya gikan ni San Jeronimo ang Biblia kaniadto gikan sa 382 to 406 AD gi-compile ang Biblia. Wala pa hitsura ang Biblia, walay space, walay tuldok, walay kama, poros tanang gapasunod. Muna nga pag-abot ni Cardinal Hugo di Santo Caro, ihang gi-arrange niya sa by chapters. Dayon ni Padre Dominicano po di Sanctis Paghinos, ihapong gi-arrange from chapters to verses. So diha ato makita nga ang nag-compile sa ibuok nga Biblia ang simbahan nga Katoliko. Unya aga to hinuon nga nang hulamra nang photocopy mao pahinuon ang muingon nga wa ang mga Katoliko way alamag, which is very wrong. Why? Atong ipananglit diha sa usa ka sakyanan, auto, bisag unsa pa ka expert nga mekaniko, dili gid ka makalabaw sa naghimo ni ana nga sakyanan. Similarly, bisag unsa pa ka expert nga magwawali o nga nisupak ka sa grupo o sa pundok o sa religion nga pinakauna nga mao'y naghanay naghimo sa Biblia, dili ka pwedeng mulabaw ni adtong naghimo ni ana. Munay ato ang imutang sa itong una mga kaigsuunan nga ato ang susihon o paminawon ang may authority sa paghubad sa Biblia. Dili ta maminaw sa mga magsusupak hinuon sa ubang sinulat sa Biblia. Kaya daghang gisayloan diha sa Biblia. Mama Mary naghisgot diha og kabalaan pagkabulahan, pero gisayloan na nila. Naghisgot na diha og pag-ampo sa mga kalag, gisayloan ko na nila. Kanang fiesta meaning pagpahinumdum. Hebreo 3:17, hinumdumin ninyo ang mga nagtukaw o ng mga nagmando diha kaninyo sa mga unang pangulo. So fiesta, unang pangulo, simbahan, mga apostoles niya ilan nang gisupak. Kay lagi kuno ang fiesta iyas mga pagano, excuse me, dili tanang fiesta iyas pagano, aduna usay fiesta nga iya sa Ginoo. Ato nang mabasa muna nga karon ako ang mensahe kaninyo
nga undang na ang pagpangatake kay ang lawas ni Kristo mao ang iyang simbahan. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Kung atakihon ninyo ang simbahan, pinakauna sama ra nga giatake ninyo ang lawas ni Kristo. I am proud to be a cute, which is Catholic until the end.